Taxi driver nga nakuhaan og video nga nanghilabot sa iyang babaeng pasahero gipatawag sa LTFRB Region 10. Prangkisa sa taxi posibleng matangtang ug ma-revoke ang lisensya sa driver. Ani ang report ni Cyril Chavez. Gilayong nag-viral sa social media kining video nga kuha sa usa ka babaeng pasahero sa usa ka taxi unit sa Cagayan de Oro City. Sa maong video, makita ang taxi driver nga nagmaneho sa sakyanan. Taod-taod, mihawid na kini sa babaeng pasahero ug adunay ginastorya. Dito na mialma ang babae. Apan nabira ang iyang kamot padulong sa pribadong parte sa driver. Ang maong video, gialmahan sab sa mga netizen. Matod sa LTFRB Region 10, nag-atubangay na ang taxi driver uban ang operator ug ang banay sa biktima. Ila na sab gipasa ngadto sa kapulisan ng investigasyon kalabot sa insidente. Apan sa ilang bahin, posibleng matangtangan og prangkisa ang taxi operator ug ma-revoke ang lisensya sa taxi driver. Dugang sa ahensya nga kalapasan kini sa RA 11313 o Safe Spaces Act o Bawal Bastos Act ang gihimo sa driver. Manawagan ko sa mga pasahero po nga kung adunay himuon sa ato mga driver, no? Nga dili lugar hindi ka nais, so pwede ninyo isumbong sa opisina. So natay hotline, napod tay Facebook page sa LTFRB. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.